Nagantos ba kamo sa kabuhi o paglipong-lipong? Maunay atong tubagon karon ining ato ang episode sa LV Amor Vlogs. Hello everyone, welcome once again to my channel and this is your friend Lou Amor. Ang atong hisgutan karon may tungod sa kanang gitawag bitaw nato GERD or acid reflux or mo nagwinay kabuhi sa Bisaya nato, no? I do not know, pero maura na pinakaduol nga akong na hibaluan nga binisaya anang GERD or acid reflux. So, ang paglipong-lipong sa akong bahin, kauban gina sila. Kanang kabuhi o kanang malipong, kauban gina sila. So, ato sang i-describe unsa nang malipong or vertigo in English. Kana bitang mutuyok gyud ang tibuok kalibutan nato, mutuyok dayon og mutan-aw ta mura og mabalintong gyud ang tanan na atong gitan-aw, no? So maunay vertigo in English. So muna siya meaning. Kay balo kay ko ana because dugay magugong nag-antos ana muna nga familiar kay nako kanang vertigo, unsa na siya, kinsa na siya, kaila kay ko ana, no? And sa ari na punta sa GERD, kanang GERD or kabuhi, mutukar na siya kung magutman ta or masubra po ta kabusog, or og makakauntag mantikaon, labi na ng lechon, mantikaon, kanang mga pinirito, kanang ginahumol sa mantika, mga unsa pa na, mga empanada, mga lumpia, kanang mga street foods, mga piniritong saging, pinaypay, o perte kay na siya, no? Inaana dayon kanang uban pa, kanang oily, kanang mantikilya, kanang butter, no? Kanang peanut butter o dili na siya maayo. Kanang mayonnaise, kontra kay na niya. Kanang halang o unsa pa kanang mga daghan kay panakot, dili pud ganahan ana ang kabuhion pud ta ana, no? So mao na ang GERD. Ang aslo musaka dayon paingon diri sa ato ang tutunlan, no? Sa atong isupago, sa atong tutunlan muna nga murag og giubo, murag napagaw. So mao na siya cause, no? Kabuhi dayon og amo patong katabang musaka na sa imong atong utok na tralala gyud ta, no? So mao na siya ang duha ka managlahi. Ang GERD bantayan nato nga di tagutmon, di puta mabusog. And so ang ato lang makaon sa GERD maura gyud ni tinola, tinapaan, mga utan, kanang mga berde, no? Dayon sa prutas, avocado, kay mito or star apple, mansanas or apple, kanang sandia, no? Watermelon. Dayon, unsa pa toy lain? Saging o banana. Muna siya. Ay lang po na sobra kaayo kahinog nga saging, labi naglakatan kay makakabuhi po na siya, no? Pero usually mo gina siya ang tambal. And so, ari na ta diri sa atong lipong-lipong. Kadaghan gyud ko ma-hospital because lipong gyud ko. Kanang paglipong nga dala bitang excuse, no, og dunay nangaon kanang bitang magsuka gyud ko, no? And then ang akong lipong di gyud ko kabarog. Dili ko maglisod ko lakaw, maglisod pud ko og tindog. So, ingon ana ko ka grabe kun mo andar ng akong vertigo. So, kaunom ko na hospital. So, makagawas ra pud dayon kay i-dextrose man po ko omeprazole, no? Muna siya yung mga tambal gid sa kabuhi. And so, gikapoy na ko, hingadto ko og doktor, nangutana ko niya o nagparesita ko, unsay maayo itambal og lipong-lipong. So, giresitahan ko niya og kana bitang tambal nga iladong, di na siya kaayo, no? So, di na ko i-mention kung unsa, basta kay katulong sa kadlaw, balik duha ka bulan, muna iyang resita, 3 times a day for 2 months, muna iyang ipainom. And so, ako na itong gisubay gyud 3 times a day gyud akong giinom. After 2 weeks, dismayado kayo ko. Kay after 2 weeks of taking the medicine, nagvertigo naman pud ko, nalipong naman pud ko, so na-hospital na pud ko. And then, nakagawas na pud. And so, paabot sa balay, niyan ko nga, mundang ko aning lakawa, madaot akong kidney, wa man ko mauli 2 weeks na god, 3 times a day, dapat dili na unta. Pero nalipong gyapon ko, and so akong giundangan. Kani among katabang nga taga silingang barangay or sa rural area, hibalo naman taan ang diyang dapita nga
Maay gina sila manambala ng mga kabuhi-kabuhi, mga herbal, no? So hinduol siya nako siya noon siya day kain ko. Da moral ko gikabuhi man tingali ni mo man ni kabuhi siya. Kana mag-aslom gani ko inana siya. Hala ka, umabot na sa imong utok. Mabuang gyud ka. Muna iya ingon, mapraning gyud ka, matralala gyud ka. Kubuyag, simba ko ana no. Siya, na tinuod man na. Iko na yun, unsaon man din ako nga unsaon ako ginom tambal, di man maulian. Iyang gibira akong short pants. Siya, pagkahuutag yung kayo si mong short pants, mao din na nan kanang kabuhi nimo musaka sa imong utok. Dapat dili na siya nimo paghugton. Narabay uban atong tinuhuan nga hugtan ning ni hawak kay aron dili musaka kabuhi, nasayop di ay na. Iyang gi tastasan akong shorts, usa ka dangaw dire, dangaw ba ng inch? Dire hasta pikas sa luyo og dire. Ang resulta sa akong short pants karon mga karsones, tinastasan aron muluag. So tuod man kuha siya gunting human ato naluag gid akong ginhawa og nawala ang akong lipong. Mora gyud to nakawala sa akong lipong. Mao na nga ang uluhan sa atong video karon unsaon pag wagtang sa kabuhi og lipong sulod sa 5 minutos nga wala yamoy tambal-tambal. So muna na karon gunting radi ay ang atong katapat. Gunting na tanan diha mawala ang lipong-lipong. Ako ni nga gi-share ninyo kay basin og nagantos mo sa lipong-lipong sa dugayng panahon, inom-inom mo og tambal unya ang agi radi ay tungod kay huot kaayo ang inyong karsones or shorts or hasta gani ang underwear, no? Ato bang panty, no? So, bawal na siya, kinahanglan luag tanan aron ang acid ang kabuhi diri ra magtapok di na musaka, no? So, ingon ana na mga palangga, mga kaigsuunan, ako gining gituyo nga binisaya kay daghan kog nabasa sa Google nga mangutanag unsa man gyud tambal og kabuhi. And so, I hope nga ma-share ni nga video sa Cebuano speaking people aron po ko maka-share, makatabang po ko sa inyong problema, no? Kay mo ginay akong gikumbate. Karon nawala na ang akong lipong-lipong ug ang akong kabuhi, no? Mura ni akong ika-share o ganahan mo sa content sa ato ang video, i-click lang ng subscribe o ganang bell button, no? Kay daghan kaayo taog hisgot-hisgutan ning atong channel, no? So, kung ganahan mo maminaw sa pulong sa Dios, click this channel. So, naapot tayo mga sharing sa mga health, uban diha, no? Basta kay, ganahan jud ko, may gugma jud ko nga mo share sa akong nahibawan, experience na ning ako because daghan na jud kong experience sa kinabuhi, no? Tigulang na gud pug ko, no? And then overcomer jud ko in everything, no? Sa akong handicap, sa makita ninyo nga doon ako'y diferensya, so na-overcome po na nako ang pagkaulawon, no? So, click the word subscribe and have a good and godly day everyone o hangtod sa sunod. Kung sa inyong problema ha, kung sa inyong gusto nga atong ihisgutan, sulat lang diha sa comment section below, no? So, ana lang, and then like, share, subscribe. Daghan jud kaayong salamat mga palangga, no? Salamat jud kaayo.